Good morning, may buntag sa inyong tanan. So ari ta diri padaplin ta diri pahipi ta diri samtang paabot ang booking o di ara automatic na aday tay booking ni sulod no doon ni sa tuang istambayan. So pick up na ta di ara nga tong pasahero si sir o may buntag nimo diha sir murag kondisyon pa itong panglawas diha sir So di ara ato nang gihatag ang atong mahiwagang helmet ni sir. So di ara sir dawatan ni imong helmet sir para panigurado self defense sa atong kagulingon sir. So karon ato ning kumuto nga ato no bila pag kumot di ara naabot na ta sa daplin ato nang gipadaplin kay diri naman ang pick ang drop off location sa ato ang pasahero di ara ni naog na siya og gihatay niya balik ang ato ang mahiwagang helmet so di ara salamat kay sir amping sa trabaho salamat po kay sa imong pliti dira so proceed ta sa next booking nara dayon automatic din na dayon og samtang ato nang gi-accept automatic pag kumot na to sa nobila di ara ato pasahero. Good morning ma'am. Good morning dia ma'am. Dawatan ning helmet nga mahiwaga ma'am okay para diretso na ta sa atong atuan. Aron walay lang ngayon dili na malit. So di ara pag kumot na pud nato naabot na pud dayon ta sa iyahang drop off location sa Cebu Light din siya diay. Di ara. Kanaog na dira ma'am ug gambi ang mahiwagang helmet ug salamat sa imong pretty ma'am amping sa imong pagtrabaho. Si ara automatic si third booking na pud di ara mao ni pinakalami na to nga booking. So magtan-aw pala tada ano eksakto wa pata ka pamahaw. Sinaw pa kayo ang panit sa baboy oh. So diara na apo gitunol nga apil daw ni siya. So diara tong gikuha salamat ma'am gitarong niya ang baboy nga dili matagak. So ato ning giplastar tarong kay basin pa diay giabot na to sa tong deliveran. Matagaan ta dito og bisag ulo lang o gihatagan ta niya pretty ang pretty din ni mama no 105 so iyang gihatag 200 ra atong giingnan si mama mama ang sukli ni mami ni thumbs up ra man siya so pasabotan na atuan ang sukli siguro so tara ato nang gipasok dayon og ato nang giuna nga atong kuan pagkumot nato automatic data diretso data diri di ara nga atong drop off location sa lechon so dira di arang makuha sa lechon gitudlo na niya kuhaton ninyo kay nang ang naong sa driver naa na sa lechon so yun gidadili og kuha no ni busing so napoy ni duol kay dayungan kuno niya kay murag ang naong kuno na kunan na kuno sa lechon so automatic pagkuha nila to kung giapil lang sa kay si malimtan og didto lang nahuman ang atong video no nya sampang padung nakubalik dito sa mangita na pong booking nga di arang palibot nindot kay view diri mao din niyang gitawag diri nga Roro Port Cordova no so gitawag ni siya Port Cordova kay nungguan na ni siya sa mga pambot barko ug ubang klaseng mananap so kita pagka diri sa ilang merkado di ka magmahay diri daghang swaki diri mga isda nga labas so ayun nindot kay liguan diri o wala pa tay biyahe gid may gyud ikisi-kisi dito sa dagat ayo di ara kita ni diya no pasensya ira niya medyo hanap-hanap no kay pero wa ka pa mahawang driver gid so yun daw slahos na to diri sunahan so goodbye.